Nangandam ang City of Talisay Traffic Operations and Development Authority sa posibleng paghuot sa trapiko atol sa temporaryong pagpasirado sa pipila ka dam sa Cebu South Coastal Road sa South Road Properties SRP. Tunnel, sugod karong Huwebes, Hulyo 18. Siradaan ang pipila ka lane sa Cebu South Coastal Road sa higayon nga sugdana sa DPWH ang pag-rehabilitate sa SRP tunnel nga nabantayang may nipis nga pagpangliki sa konkretong bahin ini. Mula na 7 ka buwan ang pagpasira sa pipila ka dam sa Coastal Road, ang pag-rehabilitate kabahin sa preventive measures sa nakitang hairline crack sa SRP tunnel base sa gihimo nga pagsusi sa DPWH. Apan giklaro sab nga di kini angayan nga ikaalarma sa pagsira unya sa pipila ka lane nalantawan sa City Tuda nga maepektuhan usab ang dagan sa trapiko sa dakbayan sa Talisay. Tungod ini moabag na ang mga traffic enforcer sa City Tuda sa pagpasayon sa trapiko sa Coastal Road nga habig sa dakbayan sa Sugbo. Lakip sa gipangandaman sa City Tuda ang pagbalik sa klase sugod karong Hulyo 19 nga gipaabot ang pagdasok sa masakyanan atol sa peak hours. Mo gawas mi sa Talisay, mosud mi ni Cebu City aron matabangan na mo paghabwa ang mga sakyanan, just like sa Bulacau mo extend pud mi up to City Hardware just Bulacau. So mo extend mi diha aron pag-support sa ato ang taga Cebu City aron pagpaminaw sa traffic.